What's up guys? Mayong adlaw na sana tong tanan. For today's video na ako diri sa may Bagakay, Cebu nga na ako'y naagian nga mga immortal diri guys. Atong testingan og prank sila si Kuya. Tan-aw na to guys kung magkasinabot ba kami niini. Ato silang binungian. Alright, let's go! Boss, ayun, mos. Target locked. Asa namin ng one? Anong mayahay mi isma? Anong? Layo pa? Mga... Diri mga kuha dito. Inim ay Oh. manhingo. Layo pa no? Mga... minyaonan nga, anak. Awak kabon. Manyaning lungalan nini. Ha? Manyaning lungalan nini. Bagakay. Ang akay. Anam na nung ang yanan na manulong mamamiri ni ay. Mangi. Oh. Imala. Nini wala lungalan nini. Wala nini. Lamat mo na. Inyo pangalan mo. Dungkoy. Dongkoy. Oh. Sige. Aman niya man ko man. Oh. Ako yatan mo kay muonan ngay ka. Ha? Hunlay, nawat nga, hunlay. Ha? Hunlay, nawat nga. Awat basta na. Ay, ngay lang. Okay. Aman ta. Ang ina ni mo ang lang ini nga mga ala no siguro. Oh, dosi. Bitaw vlog ni boss. Ha? Dili. Oh. Oh, sticker. Oh, Clear. dua ka po. Pwede dua. Ami, kailan ka mo? Okay lang na. Kailan mo dai? Ana si Pare Kukoy na. Okay. Ikaw na. Okay, tapo tayo mo. Pwede na. I-share din. Tanawang. Wait, pinigil ako. Unya na lang ka nang mamonetize ta. Ha? Tanawa sang nang. Oh, gani. Oh, kailan na. Lagaw. Panya boy. Ha? Ataya. Ay, nabiktima na juga. Ha? Wala na timing juga, wala ko kadali. Gadali ko gahatod kas kong bata. Ha, sunod na lang ha. Ha? Pagtangan huli helmet mo. Ayaw ko ilan ta. Talipat ko ni mura. Koy, lawat koy. Awa ko yung patapot. Dot. Oh, pwede rin dong. Sunod lang dong ha. Ay, sunod na lang. I-share na yun. Alright, mission accomplished na sa mga idol no. Unya kadto si Dongkoy guys, kaila kay to nako. Ang problema lang kay naka-helmet mangug ko. Maong wagid sa kabantay nga ako diya na siya nakailag kadtong paghatag na nakong sticker. Unya nakit-an man sa iyang mga amigo dito nga amigo gyapon nato. Awa na perteng alegria. Apak alpa target na. Unya salamat kayo ninyong tanan. God bless. Follow, like and share.